lahat. Balitang sports naman tayo. Lebron James lilipat na nga ba sa Ginebra, San Miguel? Alamin natin mula kay Mike Enriquez. Mike Enriquez, pasok! Lebron James, ngano mo ang balhin magkauglain nga team nga likon magkain na inyo nga team nga murag mo na uguod, ikaw murag ka uguan, barako kay kang animala ka. Kuan magod katong pag-finals pildi lagi mi giatay man ni si J.R. Smith first game. Oy, abi mo na kung dili to moduwa si Stephen Curry nga adik-adik man to nga pagjakpan man to sa sud man to presuhan. Kana si Stephen Curry adik-adik na sa una nya. Sa katong wala pa na siya nag-basketball nya. Sa katong wala pa na siya nag-basketball ni apil na sa katong salida nga paksiw. Nya kana si Steph Curry aron mo masayos na manigya ra itaw nag-ice candy sa una. Oy sa sabungan nga pa na katong kiling-kiling nga sagit-sagit ang ice candy o na among suki ice candy sa una kanang manari mi nakapagani ko utang na 5 pesos ni anak wala na ko bayad ay kay maglagot man ko anak pasin ng buang na ni malos na ni nako luod pa jud kay na maligyag ice candy sa una kay na grabe ka na kung hubag na sa ilok mapos go to pag-ayo to iduwa na ng basket na nigo basin mauna hinungdan kana si Stephen Curry ko nang gikulatag maayo sa una. Yawa ang giatay katawa naman ya wala sang kutabang sa mga adik-adik na smulo kami si Stephen Curry sa una hilig kay mi og manok o na bukan pa sa una kung taragin niya na jud maglagot mo pa ng dagway ng tawana. Ya kana si Stephen Curry pareha na og naong sa akong asawa nya unsa ba sa katong dalaga pa og dalhin pa akong asawa mao na nga mo ari na lang kog Pilipinas mo balhin na lang kog duwa dire kay saong dito sa Amerika grabe ka kag bias dito ay mga reporter bias mga reporter bias ana man jud ang duwa ba nya kana si Kevin Durant mo maikog ko ana kay pareha man nagnaw sa akong papa be tawa na daot lang na pero akong papa sa tawa di ba pareha sa akong papa og naong ang katong iagaw ni Kevin Durant hikog kay gipalungan luoy pagbiya katong pag human sa first game finals lagot kay kuwato tungod sa kong kalagot nananggot ko nanaka ko globe nangawat ko dito og tuwa nya kana si Kevin Durant nadakpan na sa una kay nang-rape na pasig nag-practice nagmaayong basket dito sa sulod sa presuhan na nga shot daan ba niya daghang dribble abigay na kong dili na makaduwa sa finals tong pagniani ba kay kaya ginapriso na kaso ang rape grabe pati kabigaon oy kagwapa ba Lebron, ngano napili man mo sa finals? buang ka nanungutana ka na ko ni ana nga wala di ka dungog atong giistorya ni Kuya Kim nga ang buhay ay weathered lang ana man dyan ang duwa naman dyan ang building na ang dyan daog lain sa kay duha ay makadaog di ka na nakadaog para sa mapildi tong mga sugaron nga nanugal na mo ba nakadaog pa may pag-finals daghan sa maghila daghan sa mga pildi naunsa man tao ng pangutanahan ni mo ay katong nga pag first game sa finals nagtagay ni gikan na to mo to nga hay kay to si J.R. Smith wala pa man to itulog yawa kay tong giatay to atuo siya og labaw ni mo na nga ako na lang tong gisumbang tong bongbong dito niya pag human atong ikatkap og lubi kahayahay ba nila nga gitagaan ako sila og partida tan-awa nagmatag gituslok ni Green kana si Green sa una grabe na pagkaituma tan-awa ni kana si Kevin Love nga gikan nagkailam niya na dito sa Bajuman mao man ang wala mo bayad nako sa una gipagong ko ana una nga gibana nila mao na nga gibana dito sa amuha mao siguro na nagduwa na nagbasket ron amo sad nga coach nga si Tyron Lo galos-los lang dagway bitay lang nabil to mga referee to makitaan lagi ko to lagi tos ambot lang unsaon ko to mga tawana to panuway man di ito ay pila ka kabulto gihatag sa tagiya sa Golden State ni atong nga referee to nga kagwang usasad sa mga nadunggan ako nga nahandaw naglagot na ko kay daghan daw na pilde sa sugal katong inyong gisugal gipalit pa to ninyo baboy makakaon pa to inyong mga asawa kay gipalit pa lang to ninyo og lalog og manok
Basta lagi dili ko mo champion lagi balik. Magduwa na lang kog syatong. May na syatong kay may kay kong batiw-tiw. Basta lagi binuntagay lagi ihap lagi sa akong batiw-tiw kay grabe kalayo agon mapahaway lang mga on. Sige na kay mauna ko nimo kay kampay kong trabaho sa balay oy manglaba pa ko. Nga kahapon magkuha pa kong galog kanding. Napay baka dito ako patong totian ako patong pagatas. Napa akong asawa dito. Lagot na ron kay napilde mi. Ato pa kong sapa kay saan pa kong tubig kay maglaba ko ani kong uniform. Ikaw man dauban ni mauga. Bullshit na ning kinabuhi oy. Sige maura tong mic. Dagang salamat, Lebron. Nya, subscribe mo ani nga channel para kakita ko mo og daghan. Iguodala, Draymond, and Clay should be up next together. Yeah.